Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tuwang gabi inang nauli ang magtiayon, nangatog ng ilang mga anak. Yan ang pagkaugma. Uy, basi ko ang service na mo ng tawaga. Tubaga palihog nang? Oo. Hello? At, ikaw na saan? Adi amat. Ada Wilma, ikaw ang tuyo. Kinsa na nang? Chito. Mamahaw pa mi, balibari nang. Okay. Ay, tawag lang usab, mamahaw pa sila. Oh, okay, sige, bye. Kisang Chito, love? Boss ni Feby. Mo na silbi niyang amo sa gisudlan niyang trabaho karon. Mao ba? O sa'yo trabaho ni Pebe? Ahente o cute. May nalang ko na aron malingaw siya. Okay na ba ko no? Real estate broker ng amo niya. Karang Chito? Kumusta ba tuod sila o ang iyang boyfriend? Break na sila, oy. Taod-taod na. Oh, mao ba? O sa may hinungdan? Murag di sab ko magkatuos na hibaw-an ako gikan kang Feby, love. Ha? Kay nga naman, unsa man? Peke man day kuno si Nash. Kay kuno, oy. Unsa? Di ko mo to, eh. Wa man na siyang bayhon nga ingunaan na siya. Ano ba nagkasulti mo siya? Nasakpan ko nun niya, uy. Oh, binunong. Murag dili katuhuan. Laki kay barog. O ingumahitsura ang iyang boyfriend. Tingalig, iya lang nasulti kay kita siya glain. What, love? Basta mo na giingon niya. Di masab gani ko makatuo, pero nasakpan magit ko na niya. Mao ba? O basig double blade lang tingali. Gusto o girl, gusto siya ng boy. Gay git ko no. Nasakpan git ko na niya. Bueno, love, o ingon man sila niya, na? Oh, ilan ang problema? Maog yun. Ug may na lang kay nahibaw-an dahil niya samtang wa pa sila magminyo. Nang aling? Kuwara ko ng mga bata nang paabutan lang mi sa komidor. Tana sa komidor, love? Ma, ato na ko. Arawan, maabtan pa na ako si Ma'am Rodriguez. Sayo ra ba ko na siya mulakaw? Sige, day. Lakaw na. Ako na'y mahibaw dinis ato. Tingalig mang laban na sab ka, ha? Gusto ko lasab ng buko-buko ni mo. Ayaw na lang kong lihok, good ma. Patuo, good na ako. Ako rin mang laba, ha? Pila ra gud ng atong bulingon nga kita raman. Ayaw hago ang imong lawas, ma. Di sab mahimog di na lang kumulihok na ko eh. Di mang limpyo. Sakantag bisita mauwaw ta. Okay rin na kung gaan lang nga trabaho, ma. Pero ayaw nang bugat, ha? Ay, oo, gani. Ay, kapalaka, oy. Sige na. Nagdali mang kakak. Sige, ma. Paamin ako, mabe. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Amping sa imong paglakaw. Oo, ma. Sige, ma. Anin ako. Usbon ko. Ayaw pa kagabi og maayong. Kandili pa ko makasugod og trabaho, ma. Sayo gi ko nga mauli. Pero may trabaho na. Dali kalikayan nga magabian gyud. Sige, ma. Anin ako. Bye, ma. Buutan ang akong anak. Hinaot pa nga matuman ang iyang mga tinguha. Nga makapadayon ng eskwela sa kolehiyo. Hinaot pa unta. Kaya lang untang di na ibiyahe, ay. May mga kompromiso maguta. Ingnan tabitaw ka. Nga matrabaho sab ko. Aron makatapang ko pa. Wadas itong sabot, ha? Dili ba? Agi mo katungtanan sa mga bata rin yun. Huwag sa itong panimahay. Kasalikan ba sinang aling? O kaya ko ra nga ihatod ko haon si Lyndon sa iyang eskwelahan. Sigla na rin ati manunin ng aling. Mahimo ba?
Ay, na ko di pamugos na ko na, love. Please. Bibi, ang nansi ko abaga, be. Gusto lang unta ako nga magaan-gaanan niya ang atong mga pills. Kung may income na sab ko pa. Gusto na. Ay, naging pamugos. Sa mga bata ka lang sa itong panimahay. Period. Dinig lang sa itong panimahay. Aron ninig abot ko, makita ko ikaw kanunay uban sa itong mga anak. I love you, Will. I love you very much. I love you more, Vic. Wala pa man mo gawas ang magtiayon. Dili lamsag ko mamukaw, ay. Alas 4 mo sa muadtos airport si Sir. Nga, andam na sadang iyang mga dadunon. O si Day Wilma, may bango na. Nang, ang mga bata, nag-snacks na? Natulog pa man, Day. Wala sa nagpukawa kay matod para bas mga katigulangan. Masumpo ang tubo sa bata kung pugsunog pukaw. Mutuo lang mang taan na, Day. Kay wala mo siya mawala. Bitaw nang, pasag din na lang uy nga makatog pag-ayo. Kuhaon ka service o niya si Sir Day. Gusto kong ako'y matod niya nang, pero amo itong masugot ba? Traffic na ra ba kayo rong orasa? Maugayod, Inday. Love, wag ko na mo pukawan, ha? O siya man, gusto kang din lang kong biyahe? Layo pa man sa dang oras. Ipasagdan ta lang una kang matog. Mag-snacks na lang inuan ta. Nangon sa may merienda diha. Ikaw, say gusto ni mo, Day, nga lutuon ako. Dali raman na. Buhatag sandwich, clubhouse o corn soup. Dali ra na, oy. Noodles ra butang ag itlog. Gusto ko corn soup nang ingon man clubhouse. Nahala sige ang damon ko. Ang mga bata nang, Love, di lang una natutugawon. Natuk pa man. Nahala sige ninyo, Inday, magluto na ko. diin mo pa ko ikabutang akong visa card. Ibilin ko lang to kay siguro yun nga may maabot kong mga bills. So, sa drawer de. Katag bilso din drawer. Buhat ko din sa mga bata. Kugihan, di mo kay ni Siglina. Bisag ko siya mapulitan. Nagtingob na yung palit ang mga vitamin C, Wilma. Mainuan. Usap eh. Pills? Nagmata na sila na naglana. Mugi ka naman ka. Pagkigsuldihin mga anak mo. Daghanda ba kayo ng mga pangutana kung kanus-anasap ka mo uli? Nagpills ka? Ha? Usap niyo? Kuan, love. Ganun may gamit kayo ni? Kuan. Gusto lang ta ko nga palapyon taon na ang pila ka tuig. Ayaw pa buta magbaton kung datang nahuna sa itong kaminyo. Love. Di na mo kung tumong pagtumar ni Ana. Ang tuyo ko lang nga, di una masunod sa klana. Nangaling sa odere. Pagdali lang. Love, may daw tanang akong gipuhat. Kung wa pang nung gitaguan man mo. Kano saan na nagsugod ka gamit ini? Ay, sir. Sir, may isugo ka, sir. Suod lang nang. Sir. Oh, Oh, daobi na. oy. Hala. Mga tablitas. Nga naman na, sir. Ay na pangutana nang. Daobi ng tanan. Oh, Day? Akong pagbuot ang matuma nang. Daobi na. Oo, sir. Sirhin pultahan nang. Kagamay mo tang anak, love. Ikasuko na nimo. Okay, sige. Di na ko mag-pills. Ang ako mong gudon tato nga, magpugong-pugong una ta. Magkontrol una ta. Kay hatra ba kay ka, lisod og daghan na niya kayong atong mga anak, Vic. Dili na mo itong sabot niya to. Dili ba? Gusto ko nga daghantag mga anak.
Ug walang day ko'y kalibutan nga nigamit ikag pilas. Nga para na ako. Kay mihilom ka magtumani, ana. Nagpasabot gani ka gusto magkamatulog daghang anak na ako. Magkatawa malang tani mo, uy. Wa ako kini kalipay, Wilma. Busayaw ko katawi. Oh, sige na. I'm sorry. Sorry na. Sige na. Di na ako magamit og pills. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!